Gisugdan na pagtrabaho sa Department of Public Works and Highways, DPWH ang nagubang parte sa National Road sa barangay Subangdaku, Mandaue City. Niadtong nga Sabado, epekto sa uwan, naukang og nangalangkat ang parte sa espaltadong daan. Ang report ni Nico Serino. Nang liki og nangaukang kining aspalto sa bahin sa National Highway. Kini ang gibiling epekto sa kusog nga pag-uwan nga nasinati isayo sa buntag ni atong Sabado. Sa pagsusi sa Taga City disaster, gipasiran ang dayon ang usa ka lane sa karsada gumikan sa kadaot niini. Gisugda na sa taga DPWH ang pagtrabaho sa nagusbat nga daan. Moabot sa 14 meters nga parte sa outermost lane sa Subangdaku area ang ilang gisira gumikan niini. Kaganiha, heavy equipment ang ilang gigamit aron maukab ang parte sa culvert. Gustong masusi kung unsa ang nahitabo nganong nangalangkat ang aspalto. Amo pang gi-explore tanang options kay most probably basig na ay culvert nga nibuak motong ni ang pressure sa ilawom ni ulbo moto nakabuak sa ato ang aspalto. And then, amot mong gibang open ang mga manhole diri kay daghan mo po nakatap. Lakip sa gitrabaho kaganiha ang pag-abli sa drainage sa dapit. Nangunay pa pagsaom ang pipila ka personnel aron makuha ang mibara sa drainage. Ubay-ubay nga mga basura, labi na plastics ang nakuha nila nga matud sa opisyal nakatampog yod sa nasinati nga pagbaha. Daghan mi nakuha nga basura jud, mga plastic, mga case, mga botelya, sagol-sagol. Accumulate pod mo po'y usa sa rason sa mga naka-plug up bitaw. So inana, makapuno man siya pressure. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.